Ngayon, manglaag sa mi. Just relax. After long hours work. Manglaag-laag sa mi karon. Ani mi diri sa Pilipinas pa ni mao ni giingon ukay-ukay, di ba? Ukay-ukay. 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 Kaya lang diri murag medyo social ang ilang lagyanan sa ukay-ukay. Nakahangir. Nakahangir ilang ukay-ukay. Karon just to chill and relax after sa hours nga work. Hanap tayo ng maganda. Manong mahala naman? Uy, mahal na kayo ilang jeans. Old Navy. May imong napilian, Rose. Ayan. Jumpsuit list o jumpsuit? Murag na kay nana list, na? Oh, mura bitaw. Kana. Ito o gown, gown. Suotin mo yan sa Pilipinas. Ha? I cannot list. Mga gown. Kini man tayo mong gigunit-gunitan, Roso. Gugoy man ka eh. Ay, abi na akong palitong po mo. Kaya na lang. Kaya na. Napakatirno na ano. Cute ba yan? Cute ito, no? Orange. Ano ito mangita tayong sapatos? Ano? Mao dyan. Galing mo. Galing mo. Leggings. Bakit nilito? Ano kini ang? Kasi itabay tayo ba? 4.99. Ano mo kung anong kulay? Chocolate. Extra small man na siya. Ay, gamay. Tingnan mo naman. Di ba kadangaw? Try na ko ni. I-try mo. Adi na ko na i-try ko. Okay, after ko mag-vlog. I'm the vlogger. Okay. This is the store of the crossing. Diliwin, nandito tayo sa crossing. And this is the Shapira. Shapira. See, I'm gonna tour you all the clothing. This is the clothing area. Ay, cute, darling. Cute. And this is over here. Like we have
Oh, ikaw din, Abit. Sabi ko nga, nga narinig kita eh. Ano yun yan? Anong kaya mo? Gusto kong ano, ito yung ganito yung nahanap ko. Nailipat na ko akong halaman. Diba? Ah, Ilipat na ko cute. akong halaman kasi gusto ko lang ganito lang kalapad. Ah, Oh, perfect. see, they're trying to, they got a lot of stock right now. Kasi gusto ko naman kasi style. Tayo sa lampshade ko, itim lang, kana puti. Di ba yung ganyan ka-size ng kilalala? Oh, adi, mas maliit man yan. Di ba may maliit rin ganyan? This is all the clothes. Very nice. They arranged good. Hollister. Lali. Gusto ito ni Lali. Hollister, oh, Hollister. Hollister. Nakakita ka? Hollister Lali. Baka ganhan Lali ni. For ano lang mo? For less. Hollister. May Hollister nga pants, oh. Daling Lali ganahan siguro na. Hollister. Ganang Lali na ako nang ikuha. Ayan ang Hollister, oh. Si Flora may magkakasya ani. Sa'yo mo, oh, Hollister. Flor. Hollister, oh. Cute. Lali mo? Ay, kay Lali yun ang magpakita. Ay, oo nga. Nakuha mo ko na. Ano ata yan? Size 8? Size Ah, size 8. Ah, nakapagpakita ni mo. Wow. Hollister. Oh, sa'yo yan. Maganda yan. Uy! Maganda yan. Liz! Ito. Agamay na ako dahil. Agamay mo? Kamay ka na. Kamay ka na. Kaya mo yung ano, yung parang mustard. Nice ang taong color. Tanawa dahil. Cute tayo, no? Ano sa man? Suit? Ano sa man? Ah, na-sold na. Para sa imong ano palabit? Uy, kasya to ni Floro. Oh, Kana Liz, nice. nice. Yan ang nice kaysa yung isa ganina. Banana Republic, oh. Ito ihatag ko to ni Flo. Kunin mo yan, Liz. Maganda, Liz. Pila, pila. Pila. Ah, 5 naman eh. Ito, Liz, oh. Di ka ganda na eh. Gusto nang ko plain. Ano yung mas Murag bago biya, ra. Murag bago biya, Liz. Malibabaw ra. Pangalan ba? Kahit naka-short ka, kahit naka-short ka ba? Ikaw, darling, kung sa'yo mong gano'n, darling. Uy, cute na, guy. Kana, kanin.
Imo man nilis? Kinang pa nang mga wasted. Kadali mo. Adi ko. Maot kayo ulo agayo. Cute be siya Liz ang color. Ganda ng kulay niya. Mahal na mo po dato eh. Ha? Ay, anong table so. Lubog na kasi naghanap ako share na po eh. Or di pag ayaw ano kasi lubog na natin tilan. Lubog ang lubog ano sa kami naman bag darling mo. Tote bag. Parang floor cute. Iglisa ba? Pin daw siya. Taas ka pa. Kaya ang dilo. Ganda nga. Oh, ito. Okay, kuan po daw sa highway. Ikaw ba ni sa ako? Nagamay na. Sukat mo. Tanggalin mo yung ano niyo. Maganda. Maganda siya, Liz. Putla Bago, lang. bago pa ba ya, Liz? Dali lang ito lang. Basta puto lang. Bago pa, bago. Express eh. Napaganin sign Ay, eh. ang ganda ng tila. Pwede lang, ala. Pwede lang siya putulan ko. Ganun na sa highways. Nga, $5 siya, Liz. Oh, mas maipas no ni ka sa pag-isa, Oo, no? mas maganda pa na. Oh, Black, oh. no? Walang kayo. Wala. Lang na ako na siya ganyan ani. Suspender. Ginood. Murag pati ko. Hindi mas style man. Di ba hanggang baywang? Oh, admin sa ko abir apil. Ha? Kasya Sabi ko ko na. lang. Kasya ka na. Kasya ko. Sila yan. Mata. Ang dikit bitaw. Na naman siya kausap. May ano? Alam mo niya. Maganit yan. Leader. Ang rabia siya, Flor. $9 na. Nine? Oh, Malap $10. Wow. Masama na eh. Oh, ito $5 siya. $5. Maganda na. Pang winter ko. Pang ano ba? Yes, Donnie. Nasa man nga brand list? Darling, tingnan mo, darling. Juju. Hmm? Pang ano ba? Libre din. Bet, tingnan mo dito. Sama na. Mga perfume. Ano ito, mga imitation? Hmm. Pap! Ako ko naman mga hyper. $1.99. Oh, darling, tingnan. Kana, saan na? Ano ba ito kung sa'y... Lalaki? Baka pang lalaki ba? Mit ni Dale. Pang aftershave. Aftershave. I-spray mo daw sa ako, darling. Pang lalaki. Wala. Ah, wala. Kana, masama na. Kasi pagka kay Greg ba, ganun. Dili makaon. Yan pa, $5.49, ano pa. Wala, dumi pa pati. Uy, Louis Vuitton yan po. Dili, oy. Dili, lagi. Di, bili ka po. Baka gusto ni mo ito. Ang sama. Nagtapok ng mga shoppingera. Nagtapok. Murag ikaw. Kana, pap, kana, pap. Kana. Dili na ko. Panimot lang yun. Isa-dry clean na lang imo. Di man baho. Oh, Ay, ay. Bagay. kana mo ikaw. Oh, di ang lira, di ang sana. Ay, sida. Sibet man. Kabit man eh. Ano ito kung saan eh?
Okay na to na. Pila. Di ganahan ko kay Kwan. $15. Hindi. $14.99. Masuot mo gana nimo. Daghan ba kay jacket? Wa ko ingani. Awa kay inana. Watching mo na sa manini kalos pare-pareho ra man eh. Usara na. Cute tinuon talaga yung combination. Maganda. Hinoon po kasi. Hinoon po talaga pa. Parang bagay gina nimo ba? Maniname pero $10 to. Itagaan ko ni Bit og jacket darling ganina kaya di na ko palit og jacket. Bagay ba ito sa iyo? Parang light na sweet na ano? Asa na? Dito lagi sa gudong ka no? $30. Kana list unsa gina ka nangiana? Unsa unsa gina ka nangiana? Unsa gina tawag? 360. Mag 360 ako ha. Simula dito. 360. 360. I'm not sure on that jeans that I will like. Katong ano? Yeah, mura di ko siya may Yeah. Adut. Pula. Nawala na yung imong print color roll. Anak ko. Hala na yung Dali na. Kung ganahan kay kanan mo po. Ay, ganahan kay kanan mo. Pansa ko gusto ko. Kunin mo yan. Cute kay dali. Kunin mo dali. Pakita ko dali. Guys, nandito na yung appliances ni Bito. Maigo man no. Uy, lingyan na mo dito. Mulas. Hi. Hi mo din ha oh. Hoy. Laag sa mi. Sabay na pud mi og lain nga area. Second stop sa laag sa mi. Yeah, it's our trip. Trip kami ngayon. Kana sila kanang duha. Saba kay na sila diyan. Manguli na ang mga nahuman nag-shopping ang mga laag. Yeah. Kapag pagsuot nimo anang imong blazer. Kana sabak-sabak na. Kana sila sabaan kay na. Kana din ha. Kana sila diya. Mga sabaan na. Mga sabaan na sila din ha. Kana mga shoppers. Puno na ang likod. Puno na ang likod. Ako na lang sa bakon bit. Murag ano na. Pakita mong likod luro. Ayan, hindi na magkasya. Ayan. Pakita mo yan. Ha? Isay mo uban din Unsa ha. nga juice? Mga tumi bisag asa. Okay, gay ko. Puno na ang likod. Pakili di alisa kay na mo kami. Energy. Asa na? Nga juice. Juice.